up mga idol? Si Boy Atang ni. Magluto ta karog manok halang-halang for today's video. Itsa ang sugangan. Ayun eh. Gatong ka. Ako adik klaro ka na ang logic ko. Idol to ni. Asang sugangan? Agay. Itsang kahoy. Ay, dagan mo ni. Ambe ang haling. Asang kaho. Ay. Lighter. O ano, kompleto na. Ini nataang naman eh. Ambing mantika. Ambe ang luwag. Idunol ang lamas. Nya, ang akong gipabot nga manok tiyatad, itsa! Yay! Agasin. Karon, paabot ang 15 minutes at uning tabunan. Itsang tabon! A few inches later. 15 minutes na ta. Atong testingan ang karning manok o humok na ba? Pwede na. Itsang tubig. Ayaw na. Hoy! Ayaw na. Pangsabaw, ani. Ato ning ukayon. Para mutuhok yun ang iyahang lasa sa unod sa manok. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Karon natimplahan naman ni nato para mo yami pag butangan nato patis. Itsang patis. Gahi ba niya bihi? Gay! Gay! Dako kay abli ha oy. Dako sa pag-aabli ani eh. Nakaligo-lugo. So karon atong tilawan og yummy na ba? Ah, yummy. Sana all. Ya, di na ta magdugay. Mangaon na ta. Mangaon ta mga idol. So kung gusto pa mo makakita sa akong content ngayon ani, i-please lang ko follow o i-subscribe mi ninyo. Wala ilangan. Kub-kub na. Tilaw yun, tilaw. Tagsaon to mong interview be. Lol. Luto to. Ay, Dol. Usay kastorya mo sa luto ni Mr. Atang. Ah, Mr. Atang, Boy Atang dai. Okay kayo dun. 100% jud ko ani. Lah, yawa. Gamay king luto ni Boy Atang eh. Kau dol. Gamay king luto kay Boy Atang. Karol. The best kay luto ni Boy Atang dolo eh. Lah, apa sa buhay lami kayo. Gabi. Ikaw dol. Salamat sa luto ni Boy Atang pero wala na akong masabi. Wah, gabi Tagalog rin eh. Believe ba?